Hello guys, majong adlaw jung tanan. So guys, daan na pagkos ubos kay manguha ko og pipino na nanghid mo ko ni Ate Ali. Manguha ko guys kay ahong dadon ila ATM. Kay ganahan mo to jag pipino. Hala ron daghana na guys, lapok day kadto guys kay Gauwan Mandari. Asang pangkuhaan guys, sa pakiton ra mo nang sa man ang naong mura magnog irong subo. Manguha sa ko guys kay wa koy try pada. Napay okra, so ag okra og pwede na kuhaon. Kana di magpud ni angay si jang pa kuanon padagkuon kay way lamig mubuwang sakto na nay nga nakadak-a. Kato. Napay daghan dadto guys. Tugtog sila. Tugtog si Junjun. Di ko kabla. Kani ragod tag 100 worth of 500. Ba-check. Isa mo gadret? Diksi, moving up. Injek dia, wala na moving up. Anak ko na stress. So, may usi nga ni. Unsi Manila. Unsi ila. Sigradong liksi na yung graduan. Preschool. Preschool na yung sila na itong zilan yan. Umagapoy tugaw lang. Uniform naman. Uniform naman. Alam mo. Mo to kag maribuho. Di. Okay, Jelo. Ibaw na ko ma. Kagdamot ulit na po. Gudin dulman ba? Gipabalik kang Barbie. Munguli dahil sila. Pista mo kas ila. Sa lungsod. Pasalong sa din na pista di lang barangay. Ako stapler. Speakers wa. Hindi pwedeng sketch. Stapler mo to na. Ila Junaidan ta to. Nasa stapler. Meron stapler. Nga naman ni Nana. Uy! Boy na pagma. Asa ba nina itayo mo ha? Tanawa lagi sa YouTube ang saan. Anjara guys. Paano mo nasabi? Agto nga man tong green. Ayan, dali natin. Dali natin, bay. Patumoy pa na. Tumoy. Taka mo oras. First time pa rin yun. Ay. Ay mo tabang. Awa lagi. Pasig ni daw, di mo tabang di daw. Tama mo lagi na yun. Ibig ka na amo na. Crush me. Diyan, trust me. Crush me. Kasi ba yan? Di ba pa yung Crush me, may gumapo na yun nila. ni Aisa, muli na. Tumoy. Kuya, huwag tighi mo na ho guys oh. Palit na. Yo. Palit mata. May gunting. Palit mo pwede po nag-ghosting. Udah ba? Hindi nila dito. Saan di mong grado, Chik? Saan mong grado? Joker set. Joker set. Marajud lang na. Alabi. Ang city pa isi. Patpatan ni. Agi pakuanan ni. Hindi nga naabot to.
Ginoo na. Handay may. Wa na mangupas pa dito namatay naman. Dili ka po liat to di ay. Ako ang dalingin. Di man to'y apil. O tong dani. Daan ni. Isukod sa tong lingin. Ano ba? Ano ba na? Mao ba day na? Bitaw to. Oh. Tigong sa ni anak. Tiyo pa man dapat ni. Tuog. Nga na. Dili orang spacing ko. Sabot Isukod tong lingin. kani. Oh, jog tong bichek. Kabling-buling na na. Patro na. Kuha ng silupin. Isa. Tuog ni. Nanam ko nagsorry. Anak ni Mali pag naman yadin ka ba? Aisa. Ni man lagi po lagi ka. Kita po bata aga. Ng batang Alexi kasing bida ko. Batang alis ni ti ay. Anha na. Sakto dyan at bang madat sa dali. Nagbalik. Guling na. Sakto din ya, dari dai sa ni. So guys, dara guys, nahuman na. Worth of 600 pesos rani si Ja guys. Ja. Awa pa din ni nahuman guys, kay iskastip rani. Aha pa ning stepleran, mangita pa kog stepler ug asa ko maka-stepler. Nagpatabang ko dato sa amigos ibabaw guys na. Aha pa ning stepleran guys, di pa ni maog final. Kuha nang daotin nate. Patawag na. Ana na ko lalo dai, abi ko kuha. Patawag. Lalo manghod. Onong, pagkape ni Sanong. Ato ta. Lobelo kita ko na kuha. Lelo na. Labo gabi makaigo. Kanang adlawan. Di makakuha. Idungan di ay. Pagkape ni Sanong. Hoy, bago naman kapating na. Kuha na. Gi, bira. Bira. Pak. Tanawa. Ahog imong tuwad. Reted. Dia magplaka ko na kita. 110. Mi asili guys oh. Gin sa mani, agin sa mani. Ipanakat ani jo. Na nako nagduba nagkatong paligahan pag uwan manggod. Ning bigay ba? Parang daghan naman di ay. Yes, nga gid kay sa ka lato na to nga. Hoy, kubasa te. Pila pang kilo? 30. Ditas ubos guys kay na yung kamatis 50 kilo ni ag kamatis ag sili kuan 120 nice. Hello guys, dana ko sa bahay guys, gikan ko sa mayag na malit ko og kamatis og kanang sili. Ang dadan ila ATM, jagaban magbilin ko daw sa bahay. Yan daghana ra man eh. 50 ra ni nay. At tung mamalit mo adto ra, grabe daghana lagi ti. Karing kubasa 30 kilo. Tukan. Pero do ra karsada. Dai bijaan ka na dai.
Wa na'y maghatod mo eskwela. Dara. Dara guys, ang ibiling nanay kay mulargon ako. Hello guys! So guys, naka-helmet na ko kay mulargan ako. Gikan day ko katong mahayag kay katong nipalit ko og kamatis og sili og katong kuan. Kubasa ganan man ko sa Ate Mer big mangingana guys. Manahang dadaan dya tapoy pipino og mangga. Pero ag mangga guys, di na dya ka dya mukha ag mangga. Kami ragyapon, ako ragyapon makakauna na kami adtos kuan mga kauban na dito. Daghan na migo ron guys, kay busy na rong buwan na sa July kay na taga New York na mauli, taga ijahang ugangan ni Ate M. Manang busy na mi. Ato na mga katinga, o panagsara ko maka-upload sa vlog kay busy na ko na guys. Muning kakay. Nandiya guys, atangi gyapon akong mga video. Adto na ko guys.